extra careful gyud ta dire permi. And then nagsugod na pud og fogs. Ga fogs no. Tas 12:40 pa. Ga fogs naman. Barangay Lunutan, Noob, Misamis Oriental. Wow, na-chata ito pala niya. Nagpareha sa Claveria Woodhouse. Dalan nga akong na-videoan. Digyas kaya nga dalan. Ano tong gorilla oh? Okay. I-vlog na ako sa mga uncle. Dire di makita ang kuan, Sibulig Hilltop Garden, Guzman Avenue, Europe Cuisine. Dire nga area. Europe Cuisine. Fogs kayo guys. Tara, Sibulig Hilltop Garden. Yan, naka-video dyan. Alright guys, natadiri karon no. Mapit ta di oh. Ano yung Dragon's Tail, Devil's Corner. Alright, musulod ta. Kaon ta. Unsa kay naa karon diri sa ila. Sila yung mga RM, sisig, tapsilog, shake. Tara, wow. Naon siguro sila yung RM. Ang tanaon. At
Ganda kayo mga sticker dre. Saan na di kayo nagpilit sticker dre na mga rider lang na dre. No, tara. Ako rin tao karon dre. So magpilit ta sa atong sticker karon dre. Aka na to ipilit. Kayo. Enjoy guys. Shoutout ko sa inyo tanan guys. Mga rider na nag-standby din. Alright. Sila mga jersey sa Nino. Oh. Tagpila ganin yung RM? 50 ni guys. 1,000 si Kwate. 55. Okay guys. Ano yung panood ko karon? Alright, dire man guys. Natas Dragon's Tail. Next, atong i-try dire The Promise Cafe. And then pauli na din ta. Okay. Base camp. Dire lang siguro ta. The Promise Cafe. Pilit na ko sa akong sticker dire. Taro. Mabuki. Alright. So, ay wala din so. Meals na. Thank you. Ano yung itsura? Basta wala yung mga tao. Dire. Ito mga bangko. Ito mga bangko. Ano? Adi ang Kibanog, then ang Valera Camping. Adi, pwede mo diyan mag-overnight ka. Ando, pili lang mo diyan. Napod sila mga pagkaon, dagan. Pero kabigayan pwede din dito. Pero mga bangko, right? So tara, balik na ta. Ato ta sa The Promise Cafe. Mag-try tayo ito burger doon sa
tanaw sa Promise Cafe guys. Pero tadaw din bus eh. Oh, talo ko. Wah, kadagi lang po. Ano lang yun? Like one Falls Suba deh Suba lagi view ay pwede mo dili pwede mo na mga dalan not sure pwede ba mo naog kay murag sirado man pwede siguro pero extra careful lang. Alright guys, na akong Georgia cheesy quesadilla. Wow. 4 Seasons. Wow. Diba? Dapat na kayo dalan guys. Oo, talagang pan. Curve kayo ba? Tara. Tanaw, totoo. Last, wow. Pero ganyan yung view eh. Hindi mo naog pagsaka na po din mo na sila ibikirated to kaya mga bells. Promise Cafe. Wow. Alright, proceed na to guys. Balik na dito sa atong gigikan Cruz Claveria. Tara, let's go. Sulit kayo dito sa Promise Cafe guys. Try ninyo visit dito. Malami ilang pagkaon. Then affordable ra pud. Dire guys oh, ang Magbais River katong the last resort kaniyo right dire sa right na paki-check akong video ana Magbais River bugnaw kay tubig dia affordable ra pud ilang entrance fee. Hill and curve.